Patyadaan niya. Kamna ko ng bata. Patyadaan niya. Kamaliyay. Bagi kayo na atay riya. Niya. Yung makakwarta na kaya. Nakapatay ang gagawsam. Hambog na ka. Kapatay ang ganyan ko sa kung ba na. Kana babaya siya dili. Naali. Bitir ka niyo. Ay, sige. Medyo na. Ay. Wala. May mga uyab gina, bitter gina. Oh, biyai na. Biyai mong manang. Bitir lagi ka na. Biyai. O sa'yo klase bitira. May klase bitir. Palaya. Ha? Palaya. Bitter ba? Papakintay na nairilon. Pigan mo. Siya yun, gana. Edad bata og 5 anyos. Wana. Dako na. Edad na po na 5 anyos, 23. Amanar ba nga nagka? O, mangita kog pariner. Ayaw nang parinir. O, parehag naong ni, kuhan ba? Parehag naong ni Rose ba? Rosie. Ayaw nang parinir. Kaya lakanin si Joga natin. Kaya nga sa. Dako mat. Gamay. Kaglawas. Gamay kaglawas. Na, kanila, dagugan nila. Malapas na. Abot mo na sa baba. Ganit siguro. Imurits. Kaya, kung mukuhan ka ito, musamod ka sa daon. Kaya ay layo lang sa sila. Ayaw pa rin yan. Kana yung banasa, nana sa eksoon. Ayaw lang siya po. Nasa wakat yun, eksoon, kaya butan, makaikaduha na to. Kaduha ko na eksoon, butan, gitu. Puro nakatilog yung bagwag mangot. Kabuang, di mo tambaga. Usam na tambaga.